Maghiusa kita, pagsimba, pagdaig nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Pauline's o GMA Regional TV. Mayong adlaw sa atong Ginoo diha kaninyo mga igsoon. Anya na kita sa ikakatluan nga Domingo sulod sa ordinaryong panahon. Niini nga Domingo atong gihandom ang tinuig nga kasaulugan sa kalibutanong adlaw sa mga kabus o World Day of the Poor nga gipasiugdahan ni Papa Francisco pito na katuig ang milabay. Mga igsoon, kitang tanan nakadawat sa gasa o talento nga angay kanato gikan sa Ginoo. Nasayod ba kita niini? Ato ba kining giugmad o gipalambo? O ato ba hinuon kining gitabunan tungod kay nahadlo kita sa mga responsibilidad nga apil niining maong mga gasa. Sulod nining Santos nga Eucharistia, atong iapil sa atong mga pag-ampo ang mga katuyuan sa atong mga kabos nga kaigsuunan, ang mga katuyuan sa atong TV Mass sponsors, benefactors, donors, collaborators, ang mga katuyuan sa mga sisters o kamadrihan sa congregation sa Franciscan Pro Infanti et Familia dinhi sa Pilipinas. Ingon man ang mga katuyuan sa atong production crew ug ang mga katuyuan nga naa diha sa inyong TV screen. Santos nga misa. Nagakumpisa na ko sa Dios nga makagagahom sa tanan o kaninyo mga igsoon nga nakalapas ako katuyamo sa unahuna sa pulong sa buhat o sa wala pagbuha sa kinahanglang buhaton kay akong sala, akong dakong sala. Busa na mabuyo ako kang Santa Maria kanunay kulay sa tanang maangkel o mga santos o kaninyong mga igsoon aron ninyo akong imampo sa Ginoo nga akong Dios. Kaluya ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala. Dako ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen.
himaya sa Dios dito sa langit. Mag-ampo kita. O Amahan sa tanang kaayo, himua nga magpakanunayon kami sa pag-alagad kanimo, sanglit ang pag-alagad kanimo, mauman ang among walay kinutubang kalipay. Kini among ipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pinudlo gikan sa basahon sa panultihon. Ang buutang asawa mas bililhon pa kaysa mga alahas. Apan pagkalisod pangitaon. Kasaligan siya sa iyang bana ug magmauswagon gayud ang iyang bana. Dili siya mubuhat sa bisan unsa nga makadaot sa iyang bana. Kugihan siya nga muhabol sa dilina sa mga lino. Siya ray makalinyas sa hilos sa iyang gamiton sa paghabol. Mahinatagon siya sa mga kabus. Ang kaanyag sa babay malimbungon ug dili mo lungtad, apan dalaygon ang babayeng nagmasidungog sa Ginoo. Dayga siya sa tanan niyang gibuhat, angay siyang tahuron sa tanan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.
sa Ginoo. Bulahan ikaw nga mahadlokon sa Ginoo, nga nagalakaw sa iyang kadalanan, kay nagakaon ka sa bunga sa imong binuhatan. Mapulahan gayud ikaw ug mapanalanginan. Asawa mahisama sa usa ka mabungahon nga bagong, nga anaa sa tukaran sa imong balay. Ang imong mga anak sa mga sama sa mga tanom nga ulibot, libot sa imong talan. Pagpanalangin ang tawo nga mahadlokon sa Ginoo. Ang Ginoo manalangin kanimo gikan sa Sion. Makakita untay ka sa kauspawan sa Jerusalem, sa tanang mga adlaw sa imong kinabuhi. Ulan sila nga mahadlokon sa Ginoo. Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Tesalonica. Mga igsuon, wala nay kinahanglan nga ako magsulat pa kaninyo kung kanus-a mahitabo kining mga butanga, kay kamo mismo nasayod kaayo nga ang pagbalik sa Ginoo sama sa usa ka kawatan nga moabot sa gabii. Inig-ingon sa mga tao, malinawon ang tanan ug walay kabilinggan. Sa kalit moabot kanila ang kalaglagan. Dili sila makalikay niini, kay ingon kini sa kasakit nga moabot sa babayi nga nagbati. Apan kamo mga igsuon wala na magpuyo diha sa kangitngit. Busa dili kamo hikalitan sa maong adlaw nga moabot ingon sa usa ka kawatan. Kamong tanan iya sa kahayag ug iya sa adlaw. Dili kita iya sa gabii ni iya sa kangitngit. Busa dili kita mga tulog sama sa uban, kundili magtukaw ug magmaugdang kita. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Hallelujah.
Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jesus miingon niining sambingay ngadto sa iyang mga tinun-an. Sama kini sa usa ka tawo nga hapit na mupanaw. Gitawag niya ang iyang mga sulugoon o gipiyalan niya sa iyang katigayunan o gihatagan silang puhunan sumala sa ilang katakos. Ang usa gihatagan niyang 5,000 ka pisos, ang usa 2,000 ka pisos, ug ang usa pagayon 1,000 ka pisos. Unya mipanaw siya. Ang sulugoon nga nakadawat og 5,000 ka pisos, milikaw udayon o gipatigayon niya ang salapi ug nakaginansya siya og 5,000 ka pisos. Ang nakadawat og 2,000 ka pisos, nakaganansya 2,000. Apan ang sulugoon nga nakadawat og 1,000 ka pisos, milakaw og nagkalot sa yuta ug gitaguan niya ang salapi sa iyang agalon. Tapos sa taas nga panahon, mipauli ang agalon ni atong mga sulugoon ug nangayog husay kanila. Ang sulugoon nga nakadawat og 5,000 ka pisos, miadto kaniya og mihatag sa laing 5,000 ka pisos. Sir, miingon siya, gihatagan mo akog 5,000 ka pisos. Tan-awa, ani ay laing 5,000 ka pisos nga akong naganansya. Maayo, buutan ka og maayong sulugoon, miingon ang agalon. Sanglit kasaligan ka man sa diyutay salapi, piyalan ko ikaw sa daghang salapi. Dali, sulod nga ri, og ambit sa akong kalipay. Unya misulod ang sulugoon nga nahatagan og 2,000 ka pisos ug miingon, Sir, gihatagan mo akong 2,000 ka pisos. Tan-awa, ani ay laing 2,000 ka pisos nga akong naganansya. Maayo, buutan ka og maayong sulugoon, miingon ang iyang agalon. Sanglit kasaligan ka man sa diyutayng salapi, piyalan ko ikaw sa daghang salapi. Dali, sulod nga ri og ambit sa akong kalipay. Unya misulod ang sulugoon nga nakadawat og 1,000 ka pisos ug miingon, Sir, nasayod ako nga istrikto ka kaayo. Nag-ani ka sa wala mo itanom ug naghipo sa wala mo ipugas. Nahadlok ako, busa milakaw ako, gitaguan ko ang imong salapi sa ilalom sa yuta. Tan-awa, sir, ania ang imong salapi. Walay hinungdan og tapulan na sulugoon, miingon ang agalon. Nasayod ka man di ay nga ako nag-ani sa wala ko itanom ug naghipo sa wala ko ipugas. Nganong wala mo man ideposito sa bangko ang akong salapi aron mahibalik ini kanako nga may tubo na. Karon kuhaa kaniya ang salapi ug ihatag ngadto sa sulugoon nga may 10,000 ka pisos. Kay ang anaay iya hatagan pagdugang ug makabaton siya labaw pa sa iyang gikinahanglan. Apan ang wala gayoy iya, bisan pagani ang diyutay nga iyaha, kuhaon paggikan kaniya. O kining walay hinungdan nga sulugoon, ilabog ngadto sa gawas nga mangitngit. Dito maghilak siya ug magkagot ang iyang ngipon. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Kalinaw o tanang grasya maanaa kaninyo, mga igsuon. Mayong adlaw kaninyong tanan. Mga igsuon, unsa man ang anaa kanato na wala nato nadawat isip gasa gikan sa Dios.
kung atong pamalandungan ang tanan nga anaa kita, dili nato maangko na atua, bisan bunga pa kini sa atong paningkamot. Sa mas lapad na paglantaw sa kamatuoran sa kinabuhi, ang tanan grasya kay hinatag man kini sa atong Dios tungod sa iyang gugma o kaluoy. Sa atong ebanghelyo karon, ang gigamit na pulong para sa mga grasya na atong nadawat sa lapi. Sa English na version, talent ang gigamit. Nindot masabtan nato na kining maong mga pulong sa lapi o talento nagalangkob sa tanang gasa na gihatag sa Dios kanato. Ang makanunayong paghinumdum niini makatabang nato aron dili nato malimitahan ang panglantaw sa grasya ngadto sa kwarta o sa mga talento susama sa pag-awit o pagsayaw lamang. Buot pasabot mga igsuon, ang atong tibuok kinabuhi, ang atong tibuok kapasidad, grasya sa Dios. Giunsa man nato paggamit ang atong kinabuhi o kapasidad aron kini makapamunga sa presensya sa Dios. Isip mga ginasahan sa Dios, kita gitawag na mutubo diha sa pagka mapasalamaton o paghigugma, dili sa kahadlok. Ang duha nga mga sinaligan sa atong ebanghelyo karon, napadaghan nila ang gihatag sa Dios kanila tungod kay wala man nila kahadluki ang aganon nga nisalig kanila. Isip tubag sa pasalamat ug gugma, gipaningkamutan nila na musanay ang grasya na gihatag kanila. Kung ato kining itandi sa gihimo sa ikatulong sinaligan, kini ilang gibuhat pinaagi sa ilang pagpaambit sa ilang grasya ngadto sa uban, dili paglubong niini. Kini nagpasabot mga igsuon, ang tinuod na mapasalamaton manggihatagon ngadto sa uban. Unsa man ang atong napaambit o gipaambit sa atong isig katawo, mao kini ang grasya na mapasalamaton kita sa Dios. Kasagaran makadungog kita, the more you give, the more you receive. Sakto kini mga igsuon apan kinahanglang klaruhon. Daghan sa atua ang ganahan manghatag tungod kay ganahan makadawat og daghan. Ang katuyuan sa paghatag dili ang pagdawat sa sobra pa sa gihatag, kundili paghigugma o pasalamat sa kaayo sa naghatag kanato. Kung atong i-rephrase, the more you receive, the more you love, and the more you give. Karong adlaw, gisaulog sa atong simbahan ang World Day of the Poor. Ang tumong ni Pope Francis ni ining maong kasaulugan ang pagpahinumdum kanatong tanan sa kakabos na maghimo natong makanunayon sa pagsalig sa Dios nung panabang. Ang atong pagkamakanunayon sa maong panabang nagdapit pod kanato na mahimong nawong sa panabang sa Dios ngadto sa uban, ilabi na sa atong mga igsuon nga nanginahanglan. Igsuon, sa unsang pamaagi man nato ikapaambit ngadto sa uban ang panabang sa Dios. Usa sa pinakadios nung tubag ni ining maong pangutana, mao ang pagsusi sa atong kaugalingon o pagpunting sa mga pamaagi sa kahakog na nagpugong kanato na ipaambit ang atong kaugalingon ngadto sa uban. Ikaduha mga igsuon, mao ang pagsusi kung ang atong mga mata ug kasing-kasing aduna pay kapasidad nga makakita ug makabati sa kalisod ug kakabos sa atong mga igsuon. Atong hinumduman kini, compassion is the first step of generosity.
Makapaambit lamang kita kung ang atong kasing-kasing kumuton sa kalisdanan nga atong nakita sa atong mga kaigsuunan. Pero unsa man gayod ang atong ikahatag? Siguro ang uban moingon, wala man ko'y ikahatag, Father, kay pobre man ko kaayo. Adunay panultihon, no one is too poor that one cannot give something, and no one is too rich that one does not need something. Makalahutay unta kita, mga igsuon. Ato karong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuwa ko sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit o sa yuta, ug kang Jesucristo yang nagahugtong Ginoo nato, pinangako sa dala sa Espiritu Santo, gianak ni Maria na Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilasan sa krus na matay ni Ginoo, bigusay sa mga minatay, sa ikatulong adlaw ng banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios na Amahan, na makagagahom sa tanan. Ginalin ko, mabalik siya ako sa paghukom sa mga buhi sa mga pinatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kalamitan sa mga santos, sa kapasayunan sa mga sala, sa pagkabanaw sa lawas, o sa kinabuhing kayon. Amen. Mag-ampo kita sa pangamahan ang kaniya sa tanan natong himugtan, nga tudluan kita niya sa gustong paggamit sa mga basa nga iyang ihatag kanato. Sa matag pag-ampo kita moingon, Ginoo patalinghugi ang among pag-ampo. Ginoo patalinghugi ang among pag-ampo. Nga ang tibuok simbahan uban sa mga pangulo niini magpadayon sa pagpaambit sa gasa sa talento o kahibalo, pinaagi sa walay puas ng pagpangalagad sa Ginoo. Mag-ampo kita. Ginoo, patalinghugi ang among pag-ampo. Nga ang mga tinugyanan sa panggamhanan, mugamit sa buhis, sa paagi nga nagtinguha sa pag-ugmad, alang sa tawhanon o ekonomikan kung kauswagan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among pag-ampo. Nga ang maayong edukasyon o buhing panig-ingnan diha sa mga panimalay, mag-andam sa mga talento sa atong mga batanon, diha sa pag-alagad sa katawhan sa Dios. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among pag-ampo. Nga atong batunan ang pagpakabana sa atong mga igsuon nga anaa sa kalisod, na matyan, nagmasakiton, ug nawad-an sa pagsalig ug pagtuo sa Dios. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among pag-ampo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among pag-ampo. Nga ang mga nangamatay makabato na sa kinabuhing tunhay. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among pag-ampo. Ginoong Diyos, among amahan, ihatag mo kanamo sumala sa unsay angay kanamo. Tabangi kami nga makahatag sa tanan nga anika kanamo uban ni Jesucristo among Ginoo. Amen.
Mga igsuon, pag-ampo kamo aron ang ako ug inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. O Ginoong Dios namo, itugot nga ang mga gasa nga among gihalad magdugang sa among gugma kanimo ug magdala kanamo nganha sa kinabuhing tunhay. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay nabuhi kami diha kanimo ug nahimo kaming tawo. Dinhi sa kalibutan dili lang kay gihatagan mo kami, kundili usab gipasaligan mo kami sa himaya nga walay katapusan. Ang Espiritu Santo nga mibanhaw kang Hesus, maoy imong gasa kanamo, ug maoy unang bunga sa ani nga umaabot, ug among pasalig sa Pasko diha sa langit, ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos gyud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo na lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas, ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas na itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamong tanan gikan niini.
kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo namatay, si Kristo balik na. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan ni ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among Papa, ni Jose among Obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuong nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy-i kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose nga iyang bana, uban sa mga apostoles, uban ni San Francisco sa Assisi, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon mga igsuon ubag hugot na pagsalig sa Dios nung panabang, atong idangop ngadto kaniya ang atong mga katuyuan, pinaagi sa mga pulo nga gitudlo kanato ni Kristo.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Ipaambita ang timaan sa kalinaw. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot, nga mahimulag ako kanimo. Amen. Oh
Eucharistia nga among gisaulog aron paghanhom sa among Ginoong Jesus. Mutabang unta sa pagpatubo sa among hugma kanimo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pag-ampo alang sa masakiton. Langino ang Amahan, gidawat sa imong anak ang nasakit ug kamatayon sa krus, aron itudlo ang bertud sa pailog diha sa kasakitan. Dungga ang mga muyog nga among gihalad alang sa masakiton. Hinaot nga ang antos tungod sa sakit ug balatian, makaampo nga gipilit siya aron manghimong santos. Ug nga ang iyang kasakit nahiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Mga igsoon, sa ngalan usab sa akong mga kaubanang madre sa Daughters of St. Paul, akong kinasingkasing pasalamat ngadto sa atong Mass Presider, kang Reverend Father Mark Anthony Zarate, OFM, sa atong choir og lectors, gikan sa communities, sa mga madre sa Franciscan Sisters Pro Infante et Familia dinhi sa siyudad sa Sugbo. Kinasingkasing namong pasalamat o walay puas namong pasalamat sa atong TV Mass sponsors, benefactors and donors, sa ilang makanunayon nga suporta aron nga mapadayon nato kining misa sa telebisyon alang sa atong mga kaigsuonan nga dili makahigayon o makahimo sa pag-adto sa parokya aron pagtambong sa santos nga misa tungod sa mga kakulian sa panglawas. Ug ingon man, amo sab kini nga gi-upload sa YouTube alang ni adtong dili maabot sa sidya sa telebisyon aron nga katong dunay mga masakiton sa ilang mga panimalay makapahimulos pud usab niini, makasunod sila sa santos nga misa. Og anaa gihapon sa inyong mga TV screen ang among account name, account number og GCash number alang ni adtong buot nga mosalmot o mo tabang sa Pauline Mission aron nga mabulahan usab ang uban natong kaigsuonan. Og kaninyong tanan, daghan og daghan kayong salamat. Sa dili pa nako malimtan, labi pang dako nga pasalamat sa congregation sa Franciscan Sisters Pro Infante et Familia, ilabi na ni Sister Gina Gore, ang ilang Superior General, og ni Sister Jenjen nga maoy miabi-abi kanako sa dihang mianhi ko aron pagpananghid kung pwede nga dinhi sa ulugon kining santos nga Eucharistia. Daghan kayong salamat, Sister, sa inyong suporta, sa inyong pagtabang usab. Og kaninyong tanan, daghang salamat og amping mo kanunay. Ang Dios manalangin kaninyo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Natapos na ang atong santos nga misa, puy-an nato ang kaluoy ni Kristo. Salamat